bisan asa deika, bisan unsa deikam punduka karon, kung karniro gika sa Dios, nakailaka kaniya, kay ngano naminaw kas iantingog. Nakailaan Dios nimo kay naminaw man ka. Ang mga taong dili maminaw, dili mabalaka ang magwawali ana. Ganong mabalaka mang magwawali? Kanang dili maminaw, dili na iya sa Dios. Kay ang iya sa Dios maminaw, ang mga ako magapatalinghog kanako, Juan 10:27.